Pipila ka mga whale dolphin ang nasiplatan sa usa ka resort sa Samal Island. Dugang detalye sa report ni Kent Abrigana. Extra special ang island hopping experience ni ining mga turista sa Samal Island tungod gawa sa maanindot ka dagat sa isla. Aduna sab sila higayon nga makita up close og whale dolphins. Gani, gikalipay kini ni Audren kinsa usa sa manakita sa maong dolphin. Ikaduhang higayon na matud pa niya nga nakita og samang klase sa dolphin. Parang nagbalik, parang naging bata ka, but the excitement na nakakita ng ganon. Sumala sa Senro Igacos, dunay duha ka klase sa dolphin. Kini ang territorial ug migratory. Sa Samal Island, aduna matud pay presensya sa duha ka klase. We have territorial dolphins, that means nga naa sila diri, and we also have migratory dolphins. So kung naa gani na sila, magpuyo gani na sa isa ka lugar, that means na abundant ang food and then ang water is clean. So animals would stay where they are comfortable and then they have this source of food. Busa hugot ang ilang pagpahinumdum sa katawhan batok illegal fishing ug pagpangalabay og basura sa dagat nga makahatag og peligro sa kinabuhi sa mga dolphin. Gani ni atong milabayng bulan, usa ka patay nga rough-toothed dolphin ang napalgang patay sa baybayon sa Samal Island. Internal bleeding ug dehydration ang gikamatay matud pa niini kung asad dunay nakit ang homemade fish hook sa iyang tiyan. Actually, we did a necropsy with the Bone Museum with Dr. Blatchley, and we found out na inside sa dolphin na atong squid jig, kana siyang ginagamit gani para sa squid. Makita na to diri that it's because of the tough competition between our wildlife and sa ato ang mga tao, no? Tungod niini, nang hinaot sila nga mahatagan og insaktong fishing gear ang mga mananagat. Mas gipokuskan usab nila ang ilang conservation efforts sama sa pag-mitigate sa plastic wastes. Awareness jud sa atong mga katawhan na kanang simple act of throwing garbage anywhere, it could have really a big butterfly effect sa kadaghanan. Kauban si Melco Minares sa kamera. Ako si Ken Abrigana para sa One Mindanao.